Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. CM, kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated. Kini karon ang alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing sa pagpanghinaot ya kaninyo nga unta sa inyong pagsunod diining programa ha nakamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas para magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamatuoran nga makapaghatod sa tao sa kaluwasan nga gitulo ni Master Ricaramo pa din sa mga among gitulo kanyo ang mga sawala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga mga referensya nga igamit kinidili para sa pagsupak sa Biblia. Og nining tungura among mainitong pagpamusta sa tanang makaigsunan sa nagakalilaing mga dapit diri sa Pagadian City o sa ubang parte nga moabot niining maong Sibya. Labi na sa mga chapter president nga nag-angkon og Sibyahan para maialagad kining programa mga langitong lamdag sa kinabi o sa mga membro po sa PBC Compound ato usab kani nga gipasalamatan sa padon gyapon nilang pagsuporta pinagi sa maong programa sa pagpahigayon niya na og sa mga kaigsonan dili usab nato kalimtan ang atong panaghiusa sa pagkatigom sulod sa usa ka tuig may tulo ka hugna Disyembre 29 ang Marso 10 ug ang Agosto 19 og dili usab nato kalimtan ang atong mga paghatag sa tagon sa Binulan para sa atong Palace Reconstruction. Og nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. May usa nga makig-uban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras mga kaigsuonan sa inyong pagpatalinghog dinhi nining maong Sibihan sa RMA Index PR Pagadian City medya oras kita launa ngadto sa launa imedya ang takna sa gahaponon. Kumusta sa mga kaigsuonan ubos sa pagdumala sa presidente or chapter president Brother Donald Ainley? Kumusta usab sa mga kaigsuonan nila ni Sister GD Ainley Palabrica o nila ni Brother Boy Padiron and family, mga Aladad family, Albarico family, Jalil family, nila ni Brother Marshall De Leon and family, ni Brother Marshall usab nga kapikas ni Sister Bibi Jana o sa imong pamilya, Sister Raquel Aribado sa imong pamilya patalingon ko usab og sa tanan nga nagasunod sa atong programa kamunan niya na usab ang kalakip sa among gipanimbayan. Ang programa sa PBC mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao, dinhi sa Cebu City sa DYLA, sa Toledo City sa DYHR, sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR radyo natin, dinhi sa Surigao City sa Real Radio, sa Butuan City dinhi sa Butuan City Radyo Pilipino, dinhi sa Bayugan City sa City FM, dinhi sa Provincias Bukidnon, Valencia City Power Radio, dinhi sa Malaybalay City sa DXDR or sa DX MB RMN DX MB Malaybalay City, og dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin. Mga kaigsuonan mabati ang atong programa dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira, dinhi sa Dipulog City mga kaigsuonan RMN DX DR og sa RP Index Kidi, og dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM, dinhi sa Cagayan de Oro City og Misamis Oriental, dinhi sa Digsari Radio Ultra at adlang Domingo alas 10 kadto alas 11, dinhi sa RP Index Kio Teleradyo Cagayan de Oro alas 12 kadto sa launa, sa Villanueva Misamis Oriental alas City ngadto sa alas 8 sa Power Radio, sa B Radio Waikurat FM sa Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion, og dinhi sa Ingoog City alas 6 ngadto sa alas City sa Real Beat Radio matag adlaw kana nga Domingo. Kung gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938. Nagkaroon sa pag-isigot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang atong pagtulunan o ang atong mga pagtuon karon Badroni taliwala nga daghan ang mga kaatbang nato o sana si Mitchell Benilio sa 70 Adventist kon SDA
no? Unya nagpaila ang mga pastor tanan gawas niya nga si Ellen Goldwhite propita, siya lay naglain nga dili daw ni propita. Una nga diha pa lang daang puntuhan naglaga-laga na, pero do na sab kita giatiman usa ka sakop sa membro sa PIBSIM nga usa ka ministro nga naglain si Pedroso Bailo. Unya na mga leaflets nga iyang gipanghatag sa mahimo lugar kuno niyang membro niya, napabalik man nato si Alfredo Quiapo nga chapter president. Unya dinhi naa ang silyo nato sa corporate seal sa PBCM nga triangle, pero gidesign kini nga naa ang mata og naa ang adlaw ug ang tulo ka mga bituon nagpasabot nga simbolo sa bandera sa nasod sa Pilipinas. Nya giingon ni nga kini kunong mata ug adlaw simbolo kun ni samahan, dili man na simbolo sa amahan, mata man na sa Espiritu Santo nga diha sa atong magtutulo sa katumanana nga di hulagway o picture sa atong magtutulo. Napod sa pikas dayon nga nagsutana ang atong magtutudlo sutana sa pagkapari niya. Nadin po sila sa ubo si Pedroso uban atong mga pari nga namimbro gikan kang Dr. Lakang. Unya giabayan po niya sa iyang hinimo ba nga 5-star. Unya upat ka star nga gagmay, unya kinadak-an nga star. Unya nadayon ang salampati nga nagsimbolo lugar og Espiritu Santo. Matod pa niya sa iyang giparehistro nga pagtulunan, Seal of the Living God Church is LGC Incorporated sa Minobo na lugar. Una na mga caption nga gihatag niyang katarungan sa pagpamatod. Basahon ko lang, Bradon, kay pabor naman, ingon ini. Giisa ni Master ang 2 kasilyo. Wala man si Master ani mag-isag 2 kasilyo. Usara man kay iapil man yang iyaha aron tuuhan sa mga na membros PBC nga iyang membrohon ba diha na patugpa niya. Giisa ni Master ang 2 kasilyo, ang usa timbre sa PBCM. Ang usa gitigmo-tigmo agukoy ugma na iasoy. Ang ugma kaniadto mao na ang karon sa iyan na lugar panon. So sama kini sa usa ka Dios nga dunay 3 ka persona. Apan managlahi ang ilang mga bulaton, ang amahan si Ginoong Jehova magbubuhat sa tanang mga butang. Duna siya'y mga saad o mga propesya. Si Ginoong Hesukristo magtutuman sa mga propesya sa amahan. Si Divine Master magtutudlo sa tanang mga butang. Silang tulo managlahi ang ilang mga bulaton. Ari usab kita sa 2 ka timbre. Usa lamang ang nag-isa. Apan dunay 2 nga gikuptan. Iyang pasiatam nga 2 kuno ang giisa ni Master nga timbre, pero usa lang niini ang usa lamang ang nag-isa nini, apan dunay 2 nga gikuptan, pero ang maisa ani ang katapusan ang iyahaman. O kining 2 nga giisa managlahi usab ang ilang mga katungdanan. O tanawara. Ang timbre sa PBCM iya kana sa amahan. Kinsa ang magkupot sa timbre sa man mao si Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Ug ang magkupot sa timbre nga gitigmo-tigmo agukoy ugma na iasoy mao ang gisaad ni Divine Master. Unsa daw nga gisaad ni Master nga usa ka timbre nga giapaagi daw tigmo-tigmo agukoy ugma ra iasoy. Nag-ingon daw si Master nga siya ang gisaad daw kuno ni Master nga nag-ingon siya moabot ang panahon nga akong ipabarog ang tinuod nga PBCM. Saad daw si Master nga ipabarog ang tinuod nga PBCM. Nga iyang binuhat-buhat ba nga istorya. Kinsa ba kining tinuod nga PBCM nga iyang ipabarog? Mao kini nagsaad. Dayon ang gisaad. Unsa ba ang titulo sa nagsaad lugar kay Bali? Mao lugar ni nga ipabarog man ang tinuod nga PBCM. Ang PBCM nga Philippine Benevolent Christian Missionary, matag litra niya na ikahulugan, na pahanungdan. Gihimo niya nga ang PBCM, ang P. Pedroso, ang B. Bailo, ang C. Kabaktulan, ang E. Mabilin.
Kana daw ang kabaktulan, apelido na siyang mama. Kanang mabilin sa iyang papa di gihurot na niya. Ingon dayon dire imbis Philippine Benevolent Christian Missionary, giabay man niya sa pikas. Ug atubangon nimo lip side ang PBC nga iyang kaugalingalan. Ug apelido siyang mama ug siyang papa nga middle name lugar. Ang kabaktulan niya. Unya tao di ay kining gisaad ni master nga ipabarog. Kano sa akin ni mo barog pagkatapos sa buluhaton. Buluhaton sa nagsaad. Mo barog. Oh. Matapos daw kuno ang buluhaton sa nagsaad. Mo barog na dayon tong katumanan sa tinuod daw nga tao nga PBCM. Kanang PBCM Pedro Sobailo kabaktulan mabaylan. Tinga puntaan ni nga ang iyang middle name anak man ta ni Pedro So kabaktulan Bailo. Sos kay aron kawaton ang plastado nga PBCM Pedroso Bailo kabaktulan mabilin. Karon tan-awon day nato. Ingon ini ang nakapeg sa unahan atong basahon pagparian. Unsa ba ang titulo sa tinod nga PBCM? Mao ang SLGC kaning Seal of the Living God Church. Mao daw ni ang tinuod nga titulo sa PBCM, Seal of the Living God Church. Ang marka sa timbre sa PBCM adlaw ug mata. Iyam kuno na saman ug ang marka sa timbre sa LGC maong salampati. Kano sa aba matapos ang bulaton sa PBCM? Pag-abot sa tuig 2000, gikoronahan si Master Coronation of the Holy Spirit Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Victorious Grand Ceremony. Ingon din si Pedro So. Hari na si Master tibuok kalibutan ang Diyos Espiritu Santo. Pag-ibanghilyo ni Master, human siya gikoronahan, nag-ingon siya, natapos na ang akong buluhaton. Tinuod bitaw. Pero ang gisumpay niya, para pagtapos sa buluhaton, ingon din si Piduso, wala na'y wali. Sige gapon sila gwali, din hinatapos ang buluhaton sa nagkupot sa timbre sa PBC, nga mao si Divine Master, o karon ang bulaton sa nagdala sa SLGC nga mao ang Supreme Bishop, President and Founder Most Reverend Monsignor Pedroso Bailo kabaktulan mabilin magpadayon hangtod sa walay pagkatapos. Siya di ang katumanan nga magpadayon sa walay pagkatapos nga siya na lugar ang mawali. Mao kini daw ang gipasumbingay ni Master nga nag-ingon ang halas maghulos mubalik pa ba sa hulosan? Dili na mo balik. Kay samtang nagsulti siya ani nga sumbingay, ang iyang bisti daw ni Master, nag-Amerikana pa siya. Pagsulob na niya sa bisti nga sutana, nabag-o na ang iyang panit. Mo iyang gideliver ba doon kay nag-Amerikana mas Master niya. Nagsulob man siya sutana sa pagkapari. Iyan yung ipasabot nga. Dili na kuno mo balik si Master nga mag-Amerikana kay dito na sa pagkapari kay wa man kuno'y halas nga mobalik sa iyang gihilosan. Ngita po siyang paagi ba? Busa, nabag-o na diya sa pagsutana, daw be. Kaya katumanan sa pagbangog pagsutana, siya naman. Nabag-o na kunong iyang panit. Kung susihon na to ang panit ni Piduso, lagumon magpanit ba doon sa tinulang pag-asulti? Nangitom ba? Nga si Master kay pution man to. Na pagka nabag-o na ang panit na itom na lugar, tanawara, natapos na kuno ang bulaton sa pagwali. Dihang gikoronahan si Master kay nag-ingon mas Master nga tapos na akong bulaton. Nag-ingon siya nga tapos na ang bulaton. Badron pero dili bot pasabot nga gitapos niya ang wali. Wala na wali kay aron siya na may wali. Mao man ang binakak ni Piduso. Kay nga naman ang pag-ingon ni Master nga natapos na akong bulaton kadtong gipadeg niya ang iyang kaugalan sa akto nga gikoronahan siya. Unya nag-ingon din si Master sa pag-ibanghilyo, ang inyong bulaton wala pa matapos. Hay nang bulaton nga natapos. Ang iyang gipakita nga pagpadeg nga gikoronahan siya kay ang pagkorona meaning nga siya hari. Mo kato ang katumanan sa tagna sa Biblia pero dili gipasabot nga ipaundang na ang pagwali ay pagkinabuang Pedroso. Hain ang katumanan sa tagna sa Biblia nga ang hari ipadayag yun bradron sumala sa Biblia.
Okay, Reb, niya, basahon ako, Reb, diri sa Biblia, sa nakasulat sa Isayas, kapitulo, akong pagabasahon, Reb, nga ang hari, ipadayag ini siya. Sa kapitulo 33, akong pagabasahon, versikulo 17, ingon ini ang atong mabasa. Inyong paminawan, mga igalag, mga kaigsunan. Ang imong mga mata makakita sa hari sa iyang katahom. Sila makalantaw og usa kayuta nga ato sa halayo. O di nakita nato nga ang imo daw mga mata makakita sa hari siyang katahom. Sila daw ang mga tao makalantaw sa usa ka yuta nga tuwa sa layo. Dili kay pagkuruna ni Master natapos na kay naila na siya sa tibok kalibutan. Unsay pagkaila sa tibok kalibutan? Naila des Master sa tibok kalibutan? Pinuso? Naglaga-laga man ka? Mao ganing ipawali ang dapit sa Espiritu Santo nga gingharian. Kay para ipaila siya nga siya hari mao tong gikurunahan. Pagkatapos sa pagkuruna, ingon si Master nga natapos na ang bulaton sa iyang pagpaila sa pagkahari. Pero ang atong bulaton wala pa matapos. Unsa may atong bulaton? Mao ang pagmantala sa iyang pagkakatumanan nga diha sa pagka-Espiritu Santo. Hayan ang priba, bradron, nga sukwahi sa iyang gipamulo nga wala nay wali. Okay, niyang pre-barib, na maginispidoso po aning balaod sa misyon. Kay membro ko na siya sa PBCM. Nasayod na siya. Ministro mo na. O, tinuod yun na. O niya, kining balaod sa misyon, mga balaod sa first 13 nga gipakanaog nga to sa tanan nga mga misyonaryo ug misyonarya o mga membro, mga balaod sa misyon. Akong basahon diri balaod numero 1 ha. Nga nasulat din niya. Pahina numero 1 pag ini. So, una gini na to nga mabasa og magisgot tas kabalaoran nga gibilin ni Master. Unsa man ning balaod dinhi nga nakasulat dinhi gingon. Pagmantala sa ngalan ni Master nga mao ang Espiritu Santo kang kinsa siya mao ang nagtudlo sa tanang mga butang og sa pulong sa Dios. Pagmantala mao man ang pagwali nga kinsa iwali o kinsa imantala si Master nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo. Na natapos na nga ang pagmantala adto ra man na human kon maghukom na ang Dios, pero giyon sa pagtuis ni ining akan ni membros PBCM kan ni ministros Pedroso wala na kuno ang wali sumala sa atong nabasa diha sa iyang leaflet sa Reverend nga wala na kuno ang wali sige kuno tagyapon og wali Kay ang iyang gipasabot nga siya naman ang maiwali. Tanawa ra. Di nasupak ang basahon. Na mo man na karon ang atong ipalutaw, Brad Ronnie, nga ang gingon niya nga gikurunahan man kuno si Master ni atong 2000 natapos naman kuno ang bulato na ila na kuno siya sa tibok kalibutan busa natapos na ang walipod. Iya bang tapuson kay ang titulo sa tinuod nga PBCM diha naman sa Seal of the Living God Church. O di nakita nato ang kagaro-garo. Karon kay gitag na man sa Biblia nga ang imong mga mata makakita sa hari sa iyang katahom. Og sila makalantaw og usa ka yuta ngadto sa layo. Kay nganong makalantaw ang mga tao og usa ka yuta ngadto sa layo? Tungod kay naay gipadeg nga hari nga makita diha sa iyang katahom. Kisa bang gipasabot nga hari, Brad Ron, nga ang mga tao makalantaw unya nining haria nga mapadeg nga naa sa layo. Dili kay giundang o ipaundang na ang pagwali. sa Biblia rin ang gipasabot nga hari mao kana ang Dios ug ang prueba basahon ko sa Salmo kapitulo 47 bersikulo 7. Kay ang Dios mao ang hari sa tibuok nga yuta. Manag-awit kamo og mga pagdaig uban ang salabutan. Kung doon na may hari nga ipadayag nga makita mga mahalamong tigpaminaw ang hari siyang katahom makalantaw sila usa ka yuta nga ato sa layo. Gumikan nga may mga taong gikasangkapan pod magbalita niya ng haria. Nga ang ilang balita gipakasama pug bugnaw tubig nga mulutaw sila sa layong yuta kay sila mauman ang modala niining pagpahayaga sa balita nga makita ang hari diya sa iyang katahom. Ayan ang prueba, Brethren. Basahon kong prueba rin sa Proverbio kapitulo 25 bersikulo 25 giingon. Ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Busa kon ang hari makita diya siyang katahom, ang mga katawhan makalantaw og usa ka yuta nga ato sa layo, sumala sa nabasa sa Isaiah 33:17. Gumikan nga dunay maayong balita nga tuwa magagikan sa halayong yuta.
nga gipakasamag bugnaw nga tubig. Unsa nang balita nga mulutaw sa halayong yuta nga sila mo'y mopahayag para makita ang hari sa katahom, Brad Ronnie, sumala sa Biblia? Mayang balita pinagi sa Espiritu Santo, Reverend, o gitagna kini sa kapanahonan sa mga tinunan ni Kristo. Si apostol nga si Pedro mo'y nagtagna niini sa sulat niya sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Gingon og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong o kinsay katumanan atong giangkon kini sa walay ko kaulaw kay ani man kanato ang ilanan Reverend kakita lang mga ministro sa PBCM ang nagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo atong gipailang katumanan nga nagpakatawo mao si Master Tomas D. Iñi Sr. Busa kini nga balita mulutaw sa halayong yuta. Din makita nimo ang hari siyang katahom sa Isaiah 33:17 nga gitagna og sila ang mga tao makalantaw sa usa ka halayo nga yuta diin na ay mupadayag nga mga nagwali sa balita sa Espiritu Santo nga gipakasamag bugnang tubig mulutaw sa halayong yuta. Din man nga pagkahalayong yuta kining wali nato nga katumanan nga gipadayag Badron nga mao ni ang pugnan ni Pedroso nga nahimo siyang yawa-yawa na sa atong kapanahonan. Kulhayan nga pagkahalayong yuta, Reverend, ang Biblia nagbayag nga halayong silangan o Far East. O sa ka-translation sa Biblia nga gitawag James Moffat Translation, Isaiah chapter 43 verse 5, gingon, from the far east will I bring your offspring and from the far west I will gather you. So kung hain nga pagkahalayong yuta, adunay mulutaw nga mayong balita pinagi sa Espiritu Santo gipakasama og bugnang tubig nga diha po niya nang dapita makita ang hari sa iyang katahom, ang hari sa Biblia mao ang Dios. So halayong silangan o Far East. So ang nasod nga katumanan niini Reverend nga nahimutang ang ingon ta nahimutang sa halayong silangan mao kining Pilipinas. So usa ka libro nga gisulat ni Leandro H. Fernandez sa pahina 114 nga nag-ulon A Brief History of the Philippines, gingon, in Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center in the Philippines. It was the center of trade of the Far East. Nga sa ato pa sa panahon ni Legazpi, ang Manila sentro sa komersyo sa Pilipinas, ug ang Manila nga niya sa Pilipinas sentro sa negosyo ug patigayon nga nahimutang sa halayong silangan. Busa paglutaw na sa wali nga Espiritu Santo kung di aman sa Pilipinas, di ang Pilipinas saling silangan, di natuman. Dili kay ang SLGC, Seal of the Living God Church nga mauna ang titulo kuno sa tinuod diya sa PBCM kay kanang PBCM ngalan man na niya. Di kung ngalan nimo nawala na ang Philippine Benevolent Christian Missionary. O tanawa mga mahal lamong tigpaminaw. Pero sa Biblia ang Espiritu Santo nga atong giwali maintiman-an nga para kini sa kaluwasan o kining Espiritu Santo mao ni ang patalingugan kay timbre din hinini maluwa sila nining timbriha nga wali nga Espiritu Santo hay ng prueba, Bradron. Okay, ang prueba basahon ko Reverend sa Episo kapitulo 1 bersikulo 13, gingon, pinagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo. Og sa nagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo nga ang gitimbri mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa ang timbre Espiritu Santo, mga mahal mong tigpaminaw, pero matapan niya ang tinod kuno nga timbre, salampati. Simbolo man na. Ang timbre, Espiritu Santo sa kaluwasan. Iya diyang gisalampati kay aron ingnon nga siya ay katumanan. Unya ang mata kuno o ang adlaw, simbolo kuno na sa amahan nga mao si Jehovah. Aron ba mawala si Master? Namimbro ka lang sa PBCM Pedroso o diri ka nangawat sa pagtulon ang PBCM sa doktrina. Pero tanawa, kay naningkamot ka nga imong revision, di magsilbi. Tungod kay kung ang Espiritu Santo mao man na ang timbre, kinahanglan kung naa ka sa Espiritu Santo sa wali sa sulod sa pagtulon ang PBCM, kinahanglan pod nga magbuhat ka sa pagkamatarong dili ka magpakadautan. Kay mao ka na ang ilhanan pod nga magbarog ka kung naa ka ni anang timbre. Unsay priba, Bradron? Ang prueba pahayag ni Pablo akong pagbasahon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 19, gingon, apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog
nga nagadala nining marka sa timbre. Ato nang nabasa 1:13 episo ang timbre Espiritu Santo. Nagadala sa marka nining marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo nakailas mga iya ug ang matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. O di kung naakaan niya ng timbriha nga malig-on sa pagbarog, nga nagdala niya ng marka sa timbre, sa ikadong Timoteo 2:19 sa gibasa ni Bradrone, nga ang timbre mong Espiritu Santo, kinanglan magabiya ka sa pagkadautan. Dabi karon. Kay ang timbre sa Espiritu Santo, ang timbre niya na sa Espiritu Santo, ang simbolika niya na sa lampati man. Unya karon kay imo manggilubag gipahaob na diya nimo kay ang katong corporate seal, ang selyo katong triangle nga naay mata diya niya na unya nay adlaw ug tulo ka biton simbolo man na sa bandera sa Pilipinas. Imo diyang giingon nga simbolo na sa amahan kanang mata ug ang adlaw. Mata man taw na ni master nga may katumanan sa Espiritu Santo. Daw sa pagkawat nimo kay dili man day ni PBCM nga Philippine Benevolent Christian Missionary kay ngalan man day nimo sa imong inahan kay kanang middle name gitawag man na og name lang gyapon ngalan na lang nabutang sa tunga kanang apelyido last name man na nya ang apelyido sa imong aman kay mabilin man nya imong mabilin man ang apelyido sa middle name sa imong amahan kay ang imong aman baylo man unya ang imong anahan kabaktulan man di gihurot nimo ang PBCM pamilya din na ninyo nakaron sa ubang hubad kung walaon nimo tangtangon ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionary sa ubang hubad bradron katong 2:19 matangtangka diha niya na ang ngalan nga Christian ang Christian ba bradron sa pinulungang Cebuano Kristohanon man na kana ba kalakip na sa gingong timbre sumala sa Biblia? Kalaki Reverend bosa kining gihimo ni Pedroso iyang giwala na ang timbre nga ingon nga ilhanan sa Dios ngadtos iyang mga tawo unang-una ang timbre Espiritu Santo pero gawas nga ang Espiritu Santo ingon nga timbre sa katawan sa Dios naapon ni nagpatawag pug Kristohanon ingon nga ilhanan sa Dios sa iyang mga katawhan. Naog wala ni mo ng Christian Pedroso na asa naman ang ilanan sa Dios ayang sa iyang mga katawhan nga madalag timbre. Wa man koy kalibutan iyara bang gigamit-gamit pod ang ikadong Timoteo 2:19. Di pagpangawat na kanang sitasa para man na sa sitas man na sa Espiritu Santo kang master man na. Basahon ako ang hubad nga ang buhing pulong Reverend ang ikaduhang Timoteo gibasa ko kaganina 2:19 nga nagadala sa marka sa timbre nga nagaingon ang Dios nakaila sa iyang mga iya. Na dinhi sa Kristohano sa Biblia ang buhing pulong sa English the Living Bible basahon ako gingon. Apan ang kamatuoran sa Dios mibarog nga lig-on sama sa usa ka dakong bato. Og walay makatay og niini usa kini ka bato nga patukuranan uban niining nasulat ang mga pulong. Ang Dios nasayod kun kinsa kadtong mga tinuod nga iya. Ano naman ilanan ang Dios? Nasayod ang Dios niya na sa iyang mga matuod nga iya. Og ang tao nga moangkon nga siya usa ka Kristohanon sa English Christian kinahanglan dili gayon magbuhat sa mga daotang buhat. Busa usa nga ilhanan sa Dios iyang mga tao rebelin magpatawag og Kristohanon or Christian. Munang sa atong ngalan PBCM na ang Christian, Philippine Benevolent Christian Missionaries. Tanawa sa imong ginaro-garo nga Pedroso Baylo kabaktulan mabilin kay mauna na ang tinod wala natong Philippine Benevolent Christian Missionary. Unya nagkuha kag ikaduhang Timoteo 2:19 mora na imong libaw-an. Pero sa ubang hubad kay kanang gitawag og timbre tinuod man nga Espiritu Santo pero kalakip man nga ang timbre diya sa Espiritu Santo modalag Kristohanon. Muna mga kaigsonan ayo patarantaan ang minaumao nga doktrina ni Pedroso nga doktrina sa kuan ba kini bitawong gitawag og swertres ngano rambol ti moy Pedroso kabaktulan baylo kay mao man iyang middle name ng kabaktulan gikawat man yang PBCM gipahaom nga Pedroso baylo nag-una na nahimo ng middle name ang baylo kay ang kabaktulan mao na may maulahi onya diyan mabilin na maluwas ta ana wag itay mabilin ana wag itay mapupu ana nya nang Pedroso baylo ug magpatuot nga gipang baylo na ginya ang matuod nga bot ipasabot nining atong PBCM.
Busa among gipanghinaot mga kaigsunan nga nalamdagan kamo sa mga kamaturan. Dagan pang angay natong ibatbat pero tungod sa oras miabot naman sa ngalan na lamang sa atong magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa kalasab sa kauban nga Evangelista o Ministro. Kaya sa ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang kakna o samang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw.